Basta. Ano din siya sa ubus eh. This is siya. Blue. Wala. Ay, sorry. Ya, agyo kanang may balas mo. Ah, badri pa. Lima mo. Kanang may balas. Ay, ma'am. Ini dia danlog na dia. Danlog po. Ya, tuno pa nang ni mga balas oh. Asa naman si Hira? Ano na kayo nakakuha? Danlog ba? Pero tira po oy. Hira, paghinay! Ah, paginay. Ay, nasa tira. Teka na. Ang dara nag-smile. Hira, paghinay ha! Huy! Saan naman po din eh? Oops! Hala! Uy! Akong tuhod. Okay. Oops! Eh! Wow! Amazing! Ano kay tubig ay fresh na fresh. Paghinay Hira. Ay, Lula. Lula. Saan ba na? Anong bread? Pangkalana. Dito picture. Ah!